Pamela 1, Pamela 1, Pamela 2, Pamela 2, Pamela Hoy! 3. Pastilan Mariusep! Kurya gaba! Wa gudlaman mo pangkilate! Bantog lang gadagon panahon ron! Kamu na malanggani mga lalaki na bilin sa kong pamilya! Unya magbinayot pag imong duha! Ikaw Mario! Ikaw may gulo-ulo sa mamangod ha! Nang sanis papa oy, labdanan kayo. Mura na magdili pa mayutay sa una. Tagpayan ako diya pa. Pag-ilom niya Mario! Magtubag-tubag pag mo ha! Tawan niyo ang kolo, bayot! Asa man ni maliwat? Siyempre sa angkon. Nang tawa pa mo iyo ano? Otro pong bayot! Nana, dyan na mga guwapa. Nya kamong duha! Magbinayot Japon mong duha! Na, sana! Gigabahan siguro ka pa. Kaysa una, tamayutay kayo ka. Nagam! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? So, what's up mga balatang to? Kung na-enjoy ka sa video, kalimut o bisita sa mga YouTube channel o subscribe ang mga YouTube channel o i-click na ba ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos na upload. So karon mo shoutout ang taong episode! Shoutout ang episode! Shoutout kong Sheila! Shoutout kong Dara Rachel nga taga Shaton. Shoutout kong Rosere Grabador. Amo sila na pinakatiyot. See you sa next video! Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sana all. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab.